Abtik na mitubag ang mga mananagat o boating operator sa tawag sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR o Protected Area Management Board kung PAMBI nga manabang sa mano-mano nga pagpanguha sa mga dapag sa kadagatan sa Sarangani Bay. Kauban ang Philippine Coast Guard, ilang gisalom ang kadagatan sa Glan aron sa pagpanguha sa mga dapag baylo sa usa ka sakong bugas sa matag usa ka libong dapag nga makuha. Katong panahon na, grabe yung dapag kay ang katong taga DENR. Na suroy magyud padung dito sa Batulaki. Batulaki gyud ay. So, pero karon makita na ang color sa mga coral, dili na puro dapag. Oh, dili na. Pero ang katong agi gyud sa dapag, magputi-puti gyud to siya. Patay, mamatay gyud to siya kay kuan tungod sa ilang nakaon naman nila ang kuan sa corals. Oh, abiktado mi kay ang kanang corals makuan man makaon siya ang katong mga lamog-lamog sa corals, makaon sa dapag niya. Siyempre, mauputi ka kanunon sa isda. Mao to nga, pumahaon yun namong dapag yun. Kuan ka, sir, kanang, sa nato nga sistema, sir, sa mua, wami kabalo ngayon nato nga sitwasyon nga ipakuha ba niya digdili. Sila may declare nga ipakuha daw kay makadaot sa corals. Muna, may among nag-operation, may ato po. Ubay po ito mong nakuha ito. Gitudlo pa ni Warlito ang dapit kung asa nila gipanlubong ang mga dapag. Sa bahin sa Provincial Environment and Natural Resources sa Sarangani, gisigurado nila nga luwas ang mga volunteers nga mutabang kanila sa pagpanguha sa mga dapag nga mipatay sa mga coral reef. Kaning dapag, isa kinikaklase sa starfish. So, naani siya venomous spines nga kung matunok ka, pwede kang hubag ang imong tiil or kung mas worse pa, makamatay ni siya nga ano. So, karon kaning dapag, we experience outbreak in Sarangani Bay Protected Seascape. So, ang apektado ani nga area na asa coastal barangays of Glan and also tabok sa Maasim. So, sa malapatan Alabel, murag, wala pa yung na-record. But we received report from Kiamba nga naana po daw sa Tuka. So, naana po daw yung mga na-experience dito ng outbreak. Pero dili kaayo ka ang kadaghanon mas worse good diri sa party sa Glan and Maasim. So kani karon nagdala pod ang threat sa atoa sa atong ecosystem kay nagkaroon na nag imbalance sa atong ecosystem and also threats pod sa atong tourist kay adtong mga resort matunok. So daghan na atong mga resort operators nga nagreport nga daghan sila mga guest nga natunok aning dapag. We don't encourage na tanang community mo join kay kinahanglan na apatay mga orientation nga pagahimo on how to collect, how to handle the collection of dapag. Gikonsiderang peste ang crown of thorns o dapag tungod sa pagkonsumo niini sa mga coral reef nga mauusab natural habitat sa mga isda. Kung mangawala ang mga coral reef, mangawala usab ang uban pa mga species nga makita sa lugar. Unang gitudlo sa outbreak sa dapag ang pagkawala sa predator niini. Ikaduha ang pagbago sa temperatura sa dagat ug ang polusyon nga sa kasamtangan nagpabilin pang mga teorya. Leo Martin Silian, Brigada News.